spaghetti ba? Guys, magtanom dito sa okra karon. Okra na nimong gitanom ni Dong Ski. Gawin na. Dagas yun. Hindi ko ibalik siya sa yan. I'm done. Ito. Sa kami si Milia nga wala na hurot pagtanom. So ato ni hipuson kay basta na napunta iya nga mahawan ato na kung tanuman. Panguan tani nga kadako. Aman. Kani buang naman ni da. Buang na. Mahawan gini atong kung talong karon. Ayaw na. Sunod na sad na. Nya kani ato ni siyang kuhaon kay una daot to. Dito na wala. Mo din itanan atong talong nga na harvest. Dagko ka sanan siya guys. Kuha ni siya kanang large, extra large ang size. So karon nagbisbis na puntaan ni atong bisbisan kay Naman dito sa kano. naka-harvest man ta sa atong talong, so karon ato siyang bisbisan. Kuan din ni siya akong ibisbis kanang DIY ni siya nga mga kuan ba mga panit sa utan. Akong gihuluman, muna akong ibisbis. Wa kalubang sa isa kay magkuan ani. Pagkaman akong bisbis sa talong, di aday ko sa akong atsalan. Ako rin na silang gipang usukan sa kahoy para akong hikutan aron mo tindog kay na nga tumba in town siya mga guys sa iyang unod ba na bugatan. Suluoy kaayo mo nang akong gipang kuan sa kahoy din akong gipang usukan. Libre pud baya mong panakot ani dili na mi kinahanglan magpalit labi na karon nga mahal kayo ang kilo sa atsal. Pagkahuman ako na lang pud ang gibisbisan atong DIY nga akong gihimo nga pang fertilizer. Wala pa man tay dada nga ikapalit sa abono so dani lang sa tang DIY mag-ayom-ayom. Pagkahuman ako ang bisbis ako na lang pud ang gipang harvest ang mga aksyon kangahinog nga atsal. Mo din itanan ako na harvest sa talong ug atsal. Magkuha di kog mais diri guys, okay ato ning ibas-oy karon pag sa balay. Wa tag mais. Ug gahapon nga nagbas-oy ni gahapon amang butangan og mais lamig kayo ang sabaw. Ana ay mais. Gitanuman na din namo danig mais una na pud. Turok na pud na siya sa mais, nanurok na. Nagkuha di ko daan og kamunggay kay medyo labong man ang kamunggay nga naa diri sa garden so nagkuha na lang ko daan. Mag-harvest tag okra kay atoy sagol sa atong lawoy karon guys. Nya with kamunggay, talong ug mais. Nagino tag okra daning guys. Unya dili man kumpleto ang atong lawoy or bas-oy kung walay tanglad so nagkuha na lang pud ko daan og tanglad ya mga guys. Labong man na atong tanglad ya sa garden so nagkuha na lang pud ko din pagkauman ako na lang pud ang gipangwaan sa laya para limpyo na gid na ang atong dalhon dito sa among munting tahanan. Charis. Mao rin itanan ang akong utan nga nakuha dito sa garden guys. Natay mais, natay talong, naatay okra ug atsal, then naatay tanglad ug kamunggay. Pagkahuman nag-init ani ko para sa akong sabawan unya gilunod na nako ang tanglad. Ako na din ang gipanitan diha ang mais. Then pagkahuman ako na lang pud nang giginagmay pagutan. Lain man pud kayo nga dili na nato pinupinuhon kay nagbabag na siya sa atong kaldero. Nagbukal naman ang ininit na para akong sabawan, ako nang gilunod ang mais kay dugay na siya maluto guys. Pila ka minuto ang niagi, nagbukal-bukal na ang atong mais. Ako nang gipanglunod ang mga panakot. Maring kamunggay nga akong gihinluan guys. Unya ko nang butang diri ang atsal ug ang sibuyas dahonan kay ako ra na sila usa paglunod. Unya ato ding okra ug talong. Dara din katalong akong gi-slice. Then ang okra. Unya nara diri ang talong nga uban. Kay umana pud namo buhon so dami sa buntag utangan itlog. Ihimong tortang talong unya ang panglad na ara din ang kamunggay. Akong sulod-sulupin. Kay unya ko na siya hawanan. Then uban atsal nara diri oh. Dagan pa atong atsal nga gikan dito nga hinog nga uban oh. Gikan sa garden. Then kamote. Karon ako na ilunod ang talong. Kay nagbukala na ni atong kuan oh. Sabaw mo na ay mais. So ato na ilunod ang atong kamunggay ug okra guys. Kaning tanan guys, gikan ni sa atong garden ang atong mga gulay. O di ba? Mahigop tag sabaw ani. Fresh from the farm gini ang atong mga gulay nga atong giluto for today's video. Atong dahonan, ang atong luya, bombay ra dani ang gipalit nato guys. Bombay ra. Kani tan panakot nato dahonan, luya at sal gikan ni sa atong garden ug ang tanglad. So ato sa isang takluban paluto sa nato ni kamunggay ug okra para ato na din siya maon. So guys, naluto na gid ang atong sabaw nga basoy or lawoy. So mao na din siya oh. So medyo daghan-daghan din ang atong sabaw din napadili sa isa kayahon akong gilain. Ato din parisan sa ginamos na with sibuyas ug sili. Mong luto. So ready na among paniudto. Mga unta guys, ang atong kuan sabaw. Ikaw na ang person kay udto na. Damis yan sabaw guys. With atong kaunon ang mais. Kamu ito damis ang sabaw nga. Ito ang atong mais. Ginamot dayon.
Ginamos, isa-usaw din nato ang okra sa ginamos. Lami kayo. Gamay na ginamos dahil suka akong dagan butang. Kauno ta. Talong. Nagmukbang. Ma. Ano? Ginamos ba? Lami kayo. Ano iya kayo? Itong sok, hindi kayo halang. Ito di ma. Ipagparat. Ma, may iba. Hmm? May. Ito, tingo.